pangutana, kinsa may nihimo sa pagpatay sa bawang biktima? Unsay motibo sa pagpatay sa biktima? Kinsa may kuyog ani niya before siya gipatay? Ang subayo ni kinsa may mga kaila ani niya? Asa man ang cellphone ani niya? Kinsa may last nakakita niya nga buhi pa? Kinsa may kuyog dai niya? Kaya sa magkatabang to sa paghatag og dugang impormasyon sa mga kapulisan para pod nga aron pod nga makatabang sa investigasyon sa mga pulis sa Naga. Ngano naabot dira ang biktima nga taga Kaputhaw man diay ni. Unya kinsa may kuyog ani niya permi. Unya kinsa may dunay kalagot ani maong biktima. Kinsa may nasayod og kidaban ni siya kontra. Kinahanglan no nonsense investigation ang ato mga sakop sa kapulisan sa Naga. Dili nato dalion. Balag dugay basta importante pulido ang investigasyon og mataral sa hukmanan kung kinsa ni patay ani maong biktima nga si Coach J. Onsuan mga kabombo. Ang mahiligon kayo sa music nga taga Cebu, nakaila ani niya mga kabombo. Dagan ni siya og mga napasikat nga mga singer diri sa Cebu. Nakinamdum ko kaniadto balikon ako, dancer ko sa Cebu Normal University. Naa siya mga singer sa Center for Pop mga kabombo. Ang ilang opisina diri sa may Mangua Avenue, nakinamdum ko kaniadto naka-back up mi og sayaw. Ani iyang mga singer kaniadto. Nakini si Coach J, di ni siya mosulob og laing color nga sinina. Black gining iyang ganahan nga color. Wa ko kita ani niya nga magsulob og sinina nga lain ang color. Black gyud na permi. So, condolence nga to sa kabanay ni Coach J. Onsuan. Nya unta makonsensya pod ang nihimo sa maoga krimen. Grabe po no unsa kay motibo sa pagpatay sa maoga biktima. Mga kabombo.